Sa pagpalambo sa pagtuo, gihulagway dinhi sa atong ebanghelyo, mga igsuon, nga dili gyud sa tanang higayon mauna ta sa pagtuo. Nay usahay mauwahi ta, nga nasa usahay mauna ta, pero maunhan ta sa naulahi. Una nga niingon si Jesus, "Daghang nauna, maulahi, daghan sang maulahi, mauna." So sa pagtuo, unsa may importante sa pagtuo? Dili ang kanus-a ka mituo. Kay para sa Ginoo, kung dugay na kang magtotoo, bag-o pa kang magtotoo, wa gid nay diferensya. Ang importante, unsa kalawom ang imong pagtuo. Lingiya imong tupad. Ing nahapit naman jud ka mupanaw. Ing na lawom na imong pagtuo. Ing na. Tanaw na to anirong nanimba, mga tiwasunon kay naong nya. Dugay na man mo sigig simba. Lawom na. Kay basin ba ang awahing nituo, lawom noong kay pagtuo niya, ang nauna mumabaw na noon, awa na, walay kapuslanan. Kay lagi giingon lagi na ni Kristo pagsulti, "Daghang nahiuna, maulahi, daghan sang maulahi, mauna." Muna si Juan, nauna siya abot sa lubnganan kay kusog kay siya mudagan, pero wa siya musulod. Si Pedro nga nauwahi, ning sud yung diretso, nisunod sad siya nya mituo. Kinsa may mas lawom nilag pagtuo? Kaya alam mo paghukom. Ambot lang. Kinsa lawom nilag pagtuo? Unsa may mga timailhan nga ang imong pagtuo lawom na? Unsa? Ang una gyud, mawa ang imong kahadlok og panagana. Si Juan, pag abot niya sa lubnganan, nilili ra siya, pero nanagana siya musod kay na-apply sundao dito duslakon kay dito. Pero si Pedro, wa managana, nilahos gyud. Kamong mga asawa, wa na mo'y panagana sa inyong bana. Kinsa dinhing mga asawaha nga wa na gyud managana, way pagduda sa iyang bana? Tasa kamot. Sige. Bahalag di mauli inyong bana, wa na gyud problema. Bahala nag di na makontak inyong bana, okay ra gyud mo ana, no? Mawa na gyud ang tanang kabalaka, kahingawa, kahadlok. Okay mo ana? Oy, mga naong ninyo, managyaw-yaw. Mao na, kung mituo ta nga ang Ginoo nag-uban natong tanan, ang Ginoo nasayod natong tanan, nanong mabalaka pa man ka? Di ba? Dili man kita maoy magbalantay. Nikuyog-kuyog lang ta sa maayong magbalantay. Pero dili kita maoy tig-secured sa kinabuhi sa atong isig katao. Ang Ginoo mao nay atong gituohan. "The Lord is my shepherd." Dili "I am your shepherd." No. So ayaw kabalaka. Pero naa siya sa imong kiliran at timanagid siya as if there is no more other day nga imo pang mabuhat na. Buhata gidayon, matud pa ni Kristo, buhata dayon ang imong mabuhat karon. Ayaw i-postpone ugma kay basig din amo abot ang ugma. Muna kung ikaw asawa o ikaw bana, mabungol-bungulan na nimong imong spouse, nya maingon dayon ka, "Di pa ako ready makig-uli ay, ugma na lang tingali." O nyag mamatay ka karong gabi eh, magkauli pa mo. Basig di na. Karon gyud yung gabi eh. Nang na ako nailhang couple nga mag-away sila pero inig katog nila di gyud matog, di gyud mohigda ang asawa basta dili mag-unlan sa bukton sa bana. Ila gyud ang gihimong murabag covenant. Bahala nag-away ta, basta di gyud ko matuog nga di mag-unlan sa imong bukton. Ndo tanong, moingon kong bana ko kuno usahay, matupad niya, lami ang tukon lagi. Kay galagot pa mang bana, nya, mo-unlan man gyud, ana, nya, gakusmod ang naong, ni unlan, di, lami algi kunong tukon, pero madugay, maulian naman lang sa kuno siya. Oh, ingon ana, nga nasa ko'y couple nga na ilhan, ani laom-laom na sa tingin lang pagtuo. Di gyud sila mangaon nga di magsaw og plato. Usa ra gyud na ilang plato, bisag moadto pa na sila lain nga mga balay, mangumbira, usa ra gyud na ilang plato. So bisag ang ilang naong nagkinusmuray, magsaw gyud na sila kaon. Ila sad nang gihimo nga ano bang murag teknik sa siguro na nila nga dili kay mo dako ang ilang kagubot kay syudad unsa magsige gyud mo kinusmuray, gasawo man gyud mo plato. Ana. Hilingay mo tupad, inaunsa sa teknik ninyo. Inaunsa inyong teknik. Oh, ambot lang ninyo. Ambot, pangutan ako nung pare, unsa sa teknik namo sa madre. Oy, wa mi atong unlans bukton, wa sad mi anang sahog plato, ang amo pakubalay sa tuhod. Hala, luhod, luhod ya, luhod. Ampo. Sakripisyo. Ana. Bahala na basta mulawom atong pagtuo, mawa na ng kahadlok, mawa na ng kabalaka. Ikaduha, kusog kay tang musangyaw sa atong pagtuo. Di gid ta kapuyan nga musangyaw sa atong gituohan. Basta lawom na kag pagtuo, di gyud ka kapuyan og sangyaw. Muna diri sa atong unang pagbasa, niingon gyud si San Juan, amo gining isangyaw kay amo gining napamatud-an, nahikap gyud ni namo, nadungog gyud ni namo. Kamo bag kumbinsido gyud kayo ba? Bisan pag ingnon ayaw na mo pagsig panabi, ano patyon gyud mo namo, presohon mo namo, absige lang gyud sulti. Kinsa ninyo dinhi ang musangyaw gyud nga pamalit gyud mog slot? Taas ang kamot. Sige na. Di ko maingon kinsay nipalit, kay hibaw man ko nipalit na mo. Kinsay mamaligya gyud slot, way hunong. Oh, hinay kay mga kamot. Na, luya. Mao nang minus kay taghalin sa slot, hinay ba hinay. Pero pakusgi na ninyo kung nituo mo kining atong slot, mao ni ang sulbad sa atong mga problema dinhi sa parokya. Aw, di panghingusgan ta ni, wala mo kakita og unsay epekto sa atong slot. Di din ninyo mahikap ang resulta sa atong slot-slot. Ya, ya, kay tingog ba mahikap. Isang yaw lagi na, isang yaw pamalit mo slot. Kay sus, tan-awa unsay resulta. Sige tagpalit. Atong CR nanindot. Nindot ba atong CR dito? Kana wa pa kay na nato tinud-agan ni himo, arang-arang nagnaong. Nya ang atong grounds, no, dinha sa atubangan og ngarisluyo, nindot na ba? Nindot sa sultigin mga sinuhulan. Nya kaning atong ceiling, oh, tanawa, okay na ba? Hasta atong mga kilid grills, no? Oh, ang sunod nato karong atakihon aron atong humnon ang atong bell tower. Naghuwat na lang ta sa actual costing. 3 in 1 man na diha nga project, bell tower, new CR og Adoration Chapel. Usa ra na ka lugar na diha. Na. So, mo na ni atong atakihon. Unsa man, okay pa mo ana? Ayo ha. Nya sunod kaning atong tanang lingkuranan ato ning ilisan. Ilisan tanig ka na bang iniglingkod nimo di nakaganahan mo barog. Atong panindutan eh. Di ba? Kaya wala, agay-ay naman na. Murag, hapit naman sa na mga impas, liwat man na sa naglingkod na. Nangatangtang naman gani ng mga sandiganan, ana, ato lang nang-ilisag plywood. Pero sige lang, ipawahi lang na nato. Kaya unahon sa nato tong dito, adoration, aron maduha na ni kabuk atong CR, yan ang nagitay adoration, nindot natong bell tower. Pwede na mo mga matay kay inigbagting, kuha naman kayo, kanang nindot na ba? Oh, ang sa tunay binagtingan sa patay. Sa tunay, gana na. Ano to? Tikong kong. Ana ato panindutan eh, isugda naman na niya ang ikatulo na tong projectonon. Wa pa sa ni siguro og maikatulo ba o mao ba ni ang ikaduha, maghimo gid ta og mortuaries. Mortuary ba, kanang hayaanan ba, haron dili na kay mo maproblema asa mo hayaon, no? Okay mo ana? Ah, di okay man kaha. So daghan kay tag mga projects. Unsa may makaluwas? Slat. Unsa to'y meaning sa slat? Sacrifice ang S, ang L, love, ang O, offering, ang T, treasure. Ah, sus, mayuhay. Nya unsa may ato mga slot? Ang Grace, 100 pesos per slot. Nya naa ni 70 slot challenge, tag 7,000 per challenge. Di pa ko ka-update karon kay wala pa'y bangko, basig ugma tingali basig maka-update. Unya ang sunod atong slot, ang PPSC. Oh, tag 100 gyapon ni pesos. Nya doon na ni siya 162 slot challenge nga tag 1 tag 16,200. Mao ni ang atong gigamit dinhi karon sa atong mga projects. Nya ang DPR, mao ni ang atong itukod og mga balay. Nya imong kalimot sa atong minteryo ha. Ang atong minteryo gisigihan natong improve karon, gasige ta dito construct og bag-ong mga nitso kay paspas mang patay. Mura na matagi ato dito. Ya, katong mga habwaonon nga 5 years na, palihog coordinate na mo sa atong parokya dinhi sa atong parish office kay aron sa paghabwa o pagbalhin ngadto sa atong mga bone chambers. Unya kanang og di mo mo coordinate, amo mong paningkamotag contact, amo sad nga habwaon na lang nga di mi mananghid ninyo og ibutang nato sa atong common bone chambers. Nya maghimo pa ta dito og CR, maghimo pa ta dito og kanang murag circumferential nga kaning kuan, driveway, para makalibot-libot ngadto og naay maglubong. So dako-dako pa tag trabahoonon sa atong minteryo pag-improve, hasta pang atong entrance ato patong tarungon kay pitos kaayo ana. So padayon lang gyud mo kamatay. Oh. Padayon lang gyud mo slat slat naman ang kamatay naman ang slat man dito. So ato ginang i-improve og mauni ang magpakita nga kitang taga parokya ni San Tiago Apostol, parokyano ni Santiago Apostol, lawom-lawom og pagtuo kay makita man, mahikap man ang resulta. Masabwag ba, makita na itong nagkahiusa ta. Ug ang ikatulo nga timaan nga lawom ng atong pagtuo, kanang andam na tang magpakamatay sa atong gituohan. Ug unsaon man pagpakamatay, kana yung paghigugmas kaaway. Ang atong mga santo, labi na si Santiago Apostol, sila si San Juan, San Pablo ug uban pa, San Pedro, nagpakamatay sila tungod kay nahigugma sa ilang kaaway. Last na lang lingi, na hapit naman matapos ang tuig. Naa pa kay kaaway? Pangutan-a ba na naa pa kay kaaway diha? Sus, nindota unta kung ang atong mga political leaders, gikas presidente, hangtod Diyos kinaubsan, maghigugmaay na gyud, magpasayloay, unya, magtuman sa sugo nga atimana ang akong mga karnero. Katubang gisugo ni Jesus ba ngadto ni Pedro, atimana ang akong mga karnero. Mga leaders nga political leaders, kamo maging nagkupot sa among mga buhis, atimana ang mga kabos nga Pilipinos, atimana ang mga masakiton nga mga Pilipinos, atimana ang mga wa taon ka eskwela nga mga Pilipinos. Naabayay kuan mga igsoon, libre nga eskwelahan. or pag-eskwela. Nya ang atong DepEd nagkuan, nangitag mga partners nga mga businessmen nga mo provide sa facilities nga maka-accommodate og classroom, maka-accommodate og dormitory, nga maka-eskwela ang mga estudyante. Unya ang mo finance sa ilang pag-eskwela sa mga kinahanglanon gikan sa DepEd. Mura kanang TESDA ba, inana. Nya usa ni ini ako lang ning i-announce, ang ato yung kugihan sad kaayo nga pastoral council president kanhi sa akong parokya, kani si Brad Boy Mantuhak, ang iyang Balamban Extensive Skills and Technology Free College Scholarship. Naron siya ay 700 ka slots. Nya iya ning giingon ako i-announce, "Padre, tuan is Balamban ug kinsa ninyo gusto nga mo avail niini, libre ni tanan." Unya naay mga courses gani nga naay diploma, 3-year diploma. Nya libre tanan, 3 years: mechanical engineering technology, civil engineering technology, agricultural biosystem engineering technology ug uban pa. So ayaw ni ninyo usiki. Nindot ni nga programa. Nya kay bawo sa ko aning Brad Boy nga grabe kayo ni dedication sa pag-atiman sa mga estudyante. Usa siya sa mga awardees sa DepEd tungod sa iyang pag-cooperate, pag-support nining programa sa anang TESDA nga atimanon gyud ang mga estudyante. So naay 700 slots, first come, first serve. Gusto mo brochure niya sa atong opisina. Kamong taga dinhi, kamo sang dili taga dinhi, lain-laing lugar sa Pilipinas nya gusto mong mo eskwela dito sa Balamban, ala, adto ah, kay pwede ra man mo stay in dito, libre naman tanan. Ambot og mamatay ka mo, libre basag ka ang lubong, basta buhi lang mo, kay eskwela lang, graduate yun mo ana. Pero wa giapil dito ang burial. Ay lang sa mo pakamatay, pag tinarong lang sa mo eskwela. Ana. So kini mga buhat ni nga ipalambo gyud untag maayo sa atong mga gobyerno kay buhis man ni nato, ato maning mga buhis, og makahimo ra gyud sila niini kung ang ilang pagtuo lawom na, rooted, deeply rooted in faith in Jesus niya, following the footsteps of Mama Mary and the apostles, especially ni San Juan nga ebanghelista. Kadtong gustong mosunod or lawom nagpagtuo, manindog ta. Ang mabaw, paladmi na.